Ay, madi pa nga, kaya, madi pa nga si kayaw? Nakasimaw? Ay, okay sa ba, naglaing gamit tayo. Takaw-takaw mo kita nateng na, tapos kasta ka. Tapos siya ti iruruman mau. Kanayong kalakastan, hindi ka na nagbaliwain. Madi na kahit pabulutan ng Andres. Yad ko lang nga to yan. Or may kulong ako ng Andres. Kunsin siya mata. Yung kisa ba mo ulit naman yung bagam? Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Dati na mas penga sagpaw na. Bunga marunggay kin alokon. Mga nagti alokon. Pau, sinibahag ka. Mustag man nato eh. Bak! Pau, mas sa si Dama, gulay. Siyempre ngim na imas kalat ta. Oh. Ni, yung pinakaiglas kami tayo. Mas asinsukan sana. Madi ay gord matak. Oh, ano problema na tamatam? Kani, pambutago mo. Madi, di ka ron, lablab baga, ng poperak. Okay. Pumugpugi ka. La la la. La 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 la. La la la. La la la. La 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 la. Grace. Abay, nagalaman natin. Tara, gigay. Nakwak. Nasimot-simot ko mata. Lalaki na eh. Pulong marunggay. Healthy. Naman. Okay sa ba, nagtaktakaw man nato yain. Siyempre ako. Siguro dati bababayin mo yan. Umot ah. Pingarod ko nadalos ka tata. Dati nangiringir ka lang. Siyempre kami, 2 weeks ka pahinga. So nga naging presa mo. Ay, nakainanakan. Hoy, ni mading duwa Domingo. Mutugak. Untog ka. Hoy, Okay sa bam. ay pakiramdam ko nagmayat. Apay, tinagtako ko ata oy. Dilaw-daw ko ata oy. Dinawang ay bagbagam. Posible mapadawatan na kasto nga kaadong nga kwanatan. Bulong marunggay. Bunga marunggay kabatite. Atoy dawat. Okay sa bam nakarupait. Bulok kwan naksa. Nasi kay. Hindi kag sasaw. Si patik tangiwa mau. No, kasi kaya na makarelax ka duwa Domingo. Nagmayat ka pakiramdam. Kasano ti pakiramdam ti mutog ya. Bigla tayo bagbagim ko pumudot. Ay, pumudot no ka? Hoy, makulang tilupo na po daw ko ni. Gumar-garawan. Hoy, Nagutog kami. madin sa'yo pinaka-opera. Siya kiday. Didamdamo ka sa di namamok nga babae. Mutuga mo tindi naaramid ko si Kajay. Ajay. First time magkita, nakatracing nga po ito nga. Sabong karabasa ka daw. Ugot karabasa. Nakatalay. Dawat ata. Dapay magic sarap na. Okay sa bam. Nagtaktakawan manatan. Grace, pasensyakan. Gumalaw ang aking mga kamay. Hindi ko napigilan. Magamit at tao. Okay sa ba nating nga taon? Porque awan taon, takaw man. Siguro adi nakakulong-kulong tinagtakaw magitaw. Ganat ka, di ka pa na nagbalew. Kay Suble ata, mangibabaing ka. Kisa ba nagtuyoy? Kay Suble! Grace, pati atin na itiklays. Sublik mo lang. Tracy, nagkadumot tayo. Ay, madi madardirit yung Adam ay nananada. Po. Di mamati Jaya. First nga kumajay, first nga chicks mo. Madi. Ay, madi pa nga kaya, madi pa nga si kayaw. Nakasimaw. Ay, okay sa ba, naglaing gamit tayo. Siguro dati anti-anting mau. Awan. Basta napigsakan ng mga tigulay, napigsakan mo lang. So, matisag pa wala na kasi nada. Pati panagbiag mo. Okay sa bang patatitikles, sinalam? Ano, sumumbat ka ah. Roy kumoy. Unang Grace, ang maging pagikak. Okay sa bang mangibabaing ka nga talaga. Agnigniguso di tao, tapos takawang pay. Ano naman Grace? Tumiskarte ak. Suaroy, nagulay ak.
Sa balay mga diskarte tayo naramid mo. Kunak mabaling kang dumawat. Madingag takaw. Siyakan Andres. Tuloy ko na. Pangako. Pexman. Han nga kailangan ti adu nga sagpawin basta aglasa nga gulay apo. Bitchinam lang ata nananamoy. Karne, ginisa, kalmot to. Madi nga ro, madi anailig iti karne. Oh, bawal Ito mo. lang ka, pangpahaba ng buhay. Bawal mo ti karne. Ay ti lamaw. Baka masobra ka papanganti gulay. Sumubra ti panagbiag ka. Madi mo lang, madi kaya dapat di sakto lang. Kung madimpi ka siya, sobrang ti biyag mau. Madumpi ti malukong mga babae, nakwa. No, manglolo ko lang may teraramidim ti lubong, may lang amatay kan. Bagay ah. Kisabam kit day. Puro ka las-las. Lakayang kan, madi ka pa na nagbalew. Ana, kaya mau, sa bali pa yung makaduktal kanyam. Andres, hindi na matununtanan mag-diskarte lang kung pagsidaupon. Kisabam. May rusok mo nga si Dayanata. Nagkaputi takaw. Ti babag tangiwa mo lay. Andres, sanay mo tipito ka kun. So, madi na papakilamanay. Ay, maday. Isubli, may isubli ata. Lumati may isubli ata, talaga nga ipabarangay ka. Marwam kan. Andres, hindi ka tao. Natuktalan ako na. Kisabam kit day. Na may mayat pa, matuktalang ka, tamay kulong kan, tagbaliw ka. May met noong tilulok ko miya. Matamanti kayo tuwan yan. Tulungan ang agimorte ni Tana Partak. Hoy. Hindi kan sagsit sa gulay. Ma, no, kwa. Karne ti sagpaw na. Takala magsida ti mo. gulay no makarek na ka ti madi no maya mo nga maheblad kan. Ewan kayong baak. Madamag ka. Di karuba mi tani. Dati graduate. Oh, O dati handa na. palanitan man ay. Uy. Hindi lang tala din eh. Laing ka nga talaga ya. Graduation mi tatta ti trip mo ya. Uy. Ano graduate? Sigurado ka dyan. Andres, sabi ko tikorta mo na anay. Tumabalik din nalak. Tapos, katungtong ng call. Call, pensya ka na. Nalipatan nagbayad. Kisabam kit day. Agtatao ka laga raw doon, agulbud ka pa eh. Tapos ata, siyak tiro rumon mau. Andres, amok mo, madino matiis. Ha? Pabuldo na ko na. Pakagururay lang kay Jayon. Pakagururay na kitinatingnan. Tapay kay anating pakpakan kanya may dubing ka na mumti kasta. Madi ka. Sila ko amot to. Nayurat kong samot to. Siguro edi masikog ni inang mo puro palanitan papapanan na. Ay, speaking masigog ninang ko iday. Ah. Makadumingaw. Ninang ko, ag deblebor ti 25 kaon. Ni warak 31. So nga ating apartik makadumingaw ata. Punay na pinagbayagan. Uy. Naglibor ninang ko. 1 week labor na. 1 week ti libor ninang ko. So gayam 1 week pila ti palanit kan niya. Uy, so kastuya. Dalamagod ko nga. Ti video ko ni. Dokasyon siya. Ano kan? Sa balimit kanya kay di ubingak. Pinanaganan dak ti paltat. Palta. Galas mo tayo. Ampay. Takaw-takaw mo kita nateng na, tapos kasta ka. Tapos siyak ti irurumon mau. Kanayong kalakastan, di ka na nagbaliwain. Madi na kahit pabulutan ng Andres. Yad ko lang nga to yun. Wala may kulong ako ng Andres. Kunsin siya mata. Kisabam ulit man yung bagam. Konsinsya ay nakpay. Tarantado kasi ka lang ang tinagaramit kalukwanan, tapos konsinsya ay nakpay. Sige, pulong na kaon. Atam mo ti kaya mo. Hindi ka na Nga may nagtudtudo iday. No, dati aja alulaw. Dari dayak ka na. Naglublub na ka kay Ah, saruta mga di. Ay, ubo na kasi di. Alo loud. May ano kasi dyan. Dito manat mo. May sagutan Nakapirata. Madi no. Subsubra mo lang kwarta. Yan, malam sa murot ka. Sabihin panganan na dyan. Madila panganan. Arak pa ajay. Ninwar na di arakin. Tawagan ako. Hoy, sige. Ta madi maaji makan iti rantak di. Nya, arak lang. Ay arak lang. Matanda na ajay. Parati bibay. Ando tarakin na ajay ka.